Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Doon na tayo reasons to celebrate this morning. Kaya atong ginasaulog karon ang birthday sa usa sa atong mga bayani nga si Andres Bonifacio. Ug syempre mga kapuso karong adlaw anaa na kita sa atong Season 3 sa atong panag-uban dinhi lang sa inyong paboritong morning kabanding ang At Home with GMA Regional TV. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab Jill, tama ka Jill. Holiday karong adlaw, busa chill lang mo dira mga kapuso. Samtang nakatutok sa At Home with GMA Regional TV. Ug syempre, daghang salamat mga kapuso sa inyong padayong suporta ug pag-uban kanamo matag buntag. Ug buena mano sa atong Season 3, karong buntaga atong makauban ang usa ka kagay-anon nga naglusad og feeding program alang sa mga homeless children, si Raymond Onjano. Samtang say, kamo ba unsa ba nga disenyo sa inyong t-shirt ang inyong hilig? Plain lang ba? Checkered o kining naay mga text? Kining ato makauban karong buntaga manggod, nagahimo og tie-dye shirts. Si Andre Palma. Atangi katudluan kita niya sa paghimo og tie-dye shirt. Og sa Bistalk, makauban at Attorney Resi ang kapuso actress ug ang Queen of Creative Collaborations, Heart Evangelista. Kay nagkaduol na gayod ang Pasko mga kapuso ug aron mas mabati nato ang Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag buntag pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko. Para sa Pilipino, isang puso, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Wow, maka LSS jud no. Mga kapuso, aron mapalanog ang inyong tingog sa tibuok Mindanao. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, ang damit o sanina, sama na lamang ni ini, nahimo na nga parte sa ato pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Natay ka ng pangbalay lang o panguranay, natay pang lakaw sab o panglaag o pang party, naputay pang simba nga sanina. Og subay ni Ana Krubuntaga, atong sayron ang paghimo og colorful shirts pinaagi sa tie-dye kauban si Andre Palma. Sir Andre, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May man Sir Jill, may buntag sad o may buntag sad sa kapuso nato diri sa tanang Mindanao. Sir Andre, unang-una, ikaw ba mismo sa una personally, nagamatter ba sa imuha ang kining printed ba nga designs or text sa imuhang sanina? Para sa ko, yes, pag sa tie-dye kay namaguyuban tie-dye, wala siya print. So basically, para na ko as naga-tie-dye for pila na ba ka years, mas nindo jud og na print. Mas mura siya mo ano siya ang design ba, murag
mo lutaw. For me Asa ba ka sir nagka-idea sa paghimo aning mga tie-dye shirts? nag-start ko ani basically hobby lang siya, I think 2013. And then nag-start ko aning jubos, which is dili jud siya nindot para sa kuan sa shirt. So nagka-idea ko ni explore ko through internet and through friends sa Amerika, and then try ko order sa mga ink. Wala may supply diri sa Davao. So na ako'y pinsan, nagpadala ko, and then start ko personal ako. And then try na ko siya benta, and then ni-click man, so mao to nagpadayon ko. Kaya lagi sir daghan og mga disenyo sa tie-dye shirts. Paunsa ba nimo gina-conceptualize ang matag disenyo sir? Sa kuang style amo ko ako agad. Basically mo gawas na yun sa utok. For Google, pwede ka mag-search dito for basic. Pero sa ako ang mga style na ko ako ang sarili, which is ako ra sa yung kung sa mo gawas ako ra sa siyang buhaton. Pero actually wala may mali sa tie-dyeing. Basta magbuhat nimo nindot man din siya. Sir, unsa ba ang klase sa cloth o tela sa shirt nga best nga pang tie-dye nga mo absorb gayud ang color? So basically, pag tie-dye para mo kapit ang shirt, mo gamit jud kag 100% cotton. 100% jud na siya. Kay mo jud ang kuan sa textile dye good. So dili ka pwede mo gamit og poly. I mean, pwede ka mo gamit og poly pero ibaba jud niya nag 50% ang color upon washing the shirt pag umani mo color. So basically 100% cotton shirt jud ang atong gamiton kung gusto ka makuha nimo ang lutaw na color sa pag tie-dye. Og syempre karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Sir Andre ang paghimo og tie-dye shirt. First, prepare naman t-shirt, then ang dye, rubber bands, dayon ang pinaka-importante tanan kay ang gloves para dili ma-irritate o makolora na imong kamot. Prepare na to ang t-shirt. Tapos, i-humol na to siya sa dye activator na nakamix sa tubig. After 45 minutes na nakababa ng t-shirt sa dye activator, hindi mo siyang pugaon. Butang sa lamisa. Tapos, himunan mo siya ang paglupot sa t-shirt. Kaya, butangan mo rubber bands. Ang rubber bands ay kay nagasilbi na siya o pattern nimo para bubunis ang positioning sa t-shirt. Kuman, mag-apply na ka sa desired nimo na dye. Tapos, after nyo magbutang sa dye, hindi mo na siya ibutang sa cellophane and then let it rest mga 12 to 24 hours before siya abrihon. After 24 hours, hindi mo siyang waswasan umay sa tubig until mag-clear ang tubig. Then, ihang nung siya sa ihayan, air dry. Mao na ni ang result. Wow, kanay sa shirt! Daghang salamat Sir Andre sa imong oras ug higayon gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, chilak sa mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.
Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk karong buntaga. Let's be inspired by a multifaceted actress, artist, advocate, vlogger, and social media influencer. Walay lain mga kapuso kundi si Heart Evangelista. Maayong buntag, Miss Heart, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. We are truly honored to have you on the show this morning. How are you? I'm good. Maayong buntag din. I'm so happy to be here on At Home with GMA Regional TV. For now, dito muna tayo virtually. So it's so nice to have me. Thank you for making time for us. Syempre, let's start off our kamustahan with your quarantine life. What was your experience like? Okay naman. You know, I consider myself very lucky that I have, you know, a lot of my glam teams with me. And so that really helps with, you know, feeling lonely and feeling a little agitated. That's very important for me. And we've also seen your vlog. Parang ako, I love thrift finds. Yeah. And we adore your expensive looking and runway worthy na mga ukay-ukay finds naman in Sorsogon. How was your thrift shopping experience? At saka baka meron kang advice naman, Miss Heart, to those who want to score, you know, the best deal sa ukay-ukay. I sobrang enjoyed kasi, you know, I mean, I remember when I was young, I used to go to Baguio and there would be mga ukay-ukay doon, and it's been a while since I've done that. I love vintage shopping in other countries, pero I've never tried shopping in Sorsogon, mga ukay-ukay, and I'm pretty surprised. Para siyang undiscovered paradise na ang dami talagang, you know, mahanap, and it's really just, you know, working your imagination, how you're going to put things together. And kailangan matyaga ka, kasi matyaga talaga ako pagdating sa pag-shopping. Talagang iniisa-isa ko siya, especially about quality. And, you know, quality doesn't have to be expensive. I really believe in the high-end, low-end mixing fashion. So, yun, nasa pagdadala lang naman talaga eh. Right. We'll take note of your advice, Miss Hart. Thank you for that. At syempre, one of the many reasons also why a lot of people get inspired by you is that you do a lot of charity works. You also participate in a lot of advocacies, diba? Animal rescue, pet adoption, relief programs for our health workers. At ngayon, you've launched recently your Big Heart PH. Can you share with us anything about this initiative? Well, it started actually with yung driver namin, parang nabalitaan ko na hindi niya mapapa-enroll yung mga anak niya because parang of the expenses that they have to buy a tablet because online and all of that. So I researched on really good tablets that I can give. I gave him, and then I said, you know, he has a job, but more people that don't really have a job, which, you know, nowadays I think the number is growing, about over 40-something% of Pinoys don't have work. So what, you know, I mean, how can they stop? They cannot stop dreaming, especially for their children. And, you know, I fixed a few things, and I was able to have good friends also that own companies that were able to sell me lots and lots of iPads. And, you know, I consider myself very blessed these days with work, and not everybody's blessed. And, you know, sometimes when you do have these blessings, it's really not just for you. You know, I think parang minsan ina-assign ni Lord yan sa mga iba't ibang tao because He knows that maybe you are a possible channel to share your blessings, and I really believe in that. And so, you know, I'm really working very, very hard, and whenever I have work, of course I save for my future, and I do give a portion of that to, you know, keep purchasing tablets. And I'm sure a lot of people also would be encouraged because you've started this kind of initiative as well. Kaya please invite lahat ng ating mga kapuso dito all over Mindanao na abangan ang pag-launch ng iyong newest single. And of course, mensahe mo din po, a message of inspiration to all of our kapuso all over Mindanao. Well, I just want to say na my single Breathe You is gonna come out very, very soon. So sa mga
bigo sa pag-ibig, sa mga naghihintay pa rin hanggang ngayon, sa mga hindi pinapansin pero mahal na mahal pa rin nila, sa mga umaasa. This song is for you, and I hope that during this time of difficulty, it kind of brings you serenity, the feeling of serenity and being relaxed and less anxious about the uncertainties of this time. So sana ma-enjoy niyo yun. And I also just want to say I hope everybody is okay, everybody is healthy, keep safe mga kapuso, and dasal lang, di ba? And this too shall pass. So yun. Thank you very much, Miss Hart. Continue to inspire a lot of people. Daghan kayong salamat. Thank you. And that was Kapusong Heart Evangelista. Daghan yun kayo tag nakatunan kay Miss Hart. Maunang tutok lang mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong panahon sa pandemya, sagad kanato ang naglisod gayod sa atong panginabuhian. Kung kita naglisod, unsa na lang kaha ang kahimtang sa mga tawong walay panimalay, labi na ang mga street children. Kana ang usa sa mga nakita sa atong makauban karong buntaga nga angay gayod tabangan. Atong makauban si Raymond Onjano. Sir Raymond, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag kanimo sir, no? Og sa tanang mga televiewers diya sa Mindanao. Sir, unsa ba ang imuhang ginahimo nga maingon nato nga charitable deed? Actually, at present, no, I'm working with other people to feed the less fortunate people, especially yung mga vulnerable nga mga children, especially aning mga children sa mga homeless o kanang naga sa kali na muyo diri sa Manila. Sir, paunsa ba nagsugod kini nga maayong lakang nimo? Unsa ang nag-inspire sa imo? Actually, sir, it all started when I was posted as attaché of our Philippine Embassy in Switzerland. Then, naka-come up me of project wherein kaning project existing ni siya for 13 years diya sa Cagayan City. So if you're aware with this, Philippine Island kids, kita nagasugodan na dito sa Switzerland. When in fact, through the assistance of the embassy, naka-come up na diha og foundation or a foundation sa Cagayan de Oro City wherein nanatay mga almost 700 na mga recipients originally gikan kana sa mga scavengers diya sa atong basurahan diya sa Carmen. Ngano pud sir nga napili nimo nga tabangan og pakaunon ang mga street children ug homeless people? Kanimo pud nga grupo sa katawhan, sila dinhi ang murag libutang nato nga vulnerable. So sila gid ako napili nga dapat gid tabangan og pakaunon. Gawa sa pagpagkaon sa mga bata, sir, unsa pasab ang imuhang ginahimo nga intervention alang kanila? Actually naatay karon na we're planning to have a program wherein we can try to mentor these young people, no, mga kids na diri sa Manila, diri sa Islam area, para mag-guide gid sila kung sila dapat ilang buhaton para doon na sila muraga brighter future. Kaya kung imo makita ng mga bata, kung dili nimo sila tutublan siya sa pagpakaon, mahimo ra gyapon ni sila nga mga problema sa sosyedad kay kanya-kanya sila mga problema actually. So karon we're trying to coordinate with the DSWD here para to come up with a sustainable program na ma-atiman gid ang needs or ma-address ang needs sa mga batanon or sa mga bata. Basihan maguna po din sa nahimo na itong nga foundation sa Cagayan de Oro. Kana natay kuan diha shelters sa dapit sa Science kanito ano. Nag-cater na siya og 700 ka mga estudyante. So mao na ang atong ginakuan karon nga ang program is i-guide sila through education then feeding. Sir, sa mga interventions nga imong gipanghimo sama sa pagpakaon ni ining mga street children, unsay imong nakita sir nga epekto niini ngadto sa ilahang kinabuhi? Well, akong makita is labi na sa mga bata sa pobre, no? Grabe ilang kalipay nga naay magpakaon sa ila kayo sa ila gyud mabutang na to nga one day why eat. Wala gid sila makaon, di ba? So, pag makakaon sila, busog sila, di gid sila makauna-una og pangawat. Then pag nabusog po sila, imo po i-share sa ila ang mga tawagan ni mga
pagtulunan nga diin sila madala gid nga dili mahimong mga problema sa atong gobyerno ug sa syudad sa ugma damlag. Ang akong program karon is nasa Manila. Kay ang diha sa Cagayan de Oro established na kay na diha. Lastly sir, imuhang mensahe nga to sa publiko isipag-awhag ngadto kanila nga musabay umutabang sa mga programa nga makahatag og maayong tumong ngadto sa mga street children ug ingon man sa mga individual nga labing nanginahanglan. So ako pag nakita nga you don't need to be rich to help others. Maura gina siya kasimple. Kung naalang mo'y desire nga mutabang sa uban, dali ra gid mo sulod ang mga panalangin or dili gid siya lisod. Daghang kayong salamat Sir Raymond sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko sir nga na-inspire ang atong mga kapuso karong adlaw sa imuhang istorya. Keep safe sir. Thank you so much for inviting me. Thank you. Say usa lamang si Andre Palma sa nagapangita og pamaagi aron mas mahimong vibrant ug colorful ang ginasuot nga shirts pinaagi sa iyang pag-tie-dye. Samtang Jill, gisugda ni Raymond Onjano sa Cagayan de Oro City ang usa ka organisasyon nga nakatutok sa paghatag og pagkaon sa mga homeless children ug karon mas gipalapdan pa ang iyang advokasya pinaagi sa pagmentor sa kabataan aron makabot ang ilang maayong kaugmaon. Say ug mga kapuso karong panahon sa kalisod, gipatigbabaw gayon ni kapusong Heart Evangelista ang iyang pagkamanggihatagon pinaagi sa paghatag og tablets sa mga batang walay gadget aron makapadayon sa pag-eskwela. Mga kapuso, unta na-inspire o nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ann Swetchin, nga he who has never denied himself for the sake of giving has but glanced at the joys of charity. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.